Lakaw-lakaw sa kubay. Uy, Andrea! Ito man! Naku, mali ka dami. Agay! Kawayan dito ba? Sige, ito kung lalaking kulot mo. Kulot mo. Basta kawayan ko na to. Ay, sige. Pagtaon ta. Lao, bigid nung ba? Kawayan na to. Bigid nung. Hay, nagusap ka diya. Padre gatindog-tindog mo yung ano nang madre ay. Kuyog ka sa mua. Sa man. Basta, pag kuyog sa mua duha. Ano di ay? Unsa di inyong toyo? Basta. Dahil na, tara na. Ano pa? Agay! Dili na ni. Buhaton sa kuha. Basta, pagsunod lang kung sa kong istorya. Saka nito. Pagsaka nga pang pahuyo. Nga naman, unsa man di ay, Jud. Pagsaka na dito. Dali na yan. Iya, baka nung baklay. Dali. Itlak, nagsud pa. Taklodon yan. Murag unggoy. Unggoy. Unggoy, pagbitay-bitay. Wala nga na nakagsaging pa. Agay! Sumbong ka mo mama. Ano labot? Labot na mo. Sumbong mama. Siguro ka kumain makikuan ko sa inyo. Labot. Kasi naman ka, Dok. Agay! Dali lang po na sa mo. Asa ka? Dari duki. Daga na to. Ama si Duhunak na na kadirinak. Nasa day ka? Nasa ka? Yaway ko nila mo. Gusto rin ko makita kami ko sila. Nagawin ni mo. Sila Chloe o sila Andrea. Agoy, yun yung mga bataan eh. Bantay, yun sila karon. Ta, mga tonta. Tara. Aman sila. Aman sila. Uy, kamong duha ha. Anong gawin niyo si Doke? Ha, isa sa lang ni Doke. Huwag nga mo. Ano lingaw? Kamu pang bitayin mo. Timo karon. Sige. Dito mo, bitayin ta mo ha. Bigawin niyo si Doke ha. Sige, dito mo.